sa lungsod sa Naawan kay atong pagalagan ang ilang gipasigarbo nga mga tourist spot nga diri lang sa ilang lungsod nato makit-an. Let's go! Uban sa atong suroy karon ang tourism officer sa lungsod sa Naawan ug iya kitang ubanan. Hi ma'am. Hello. Asa man ta karon ma'am diri sa inyong lungsod? Hello, ako ang Municipal Tourism Officer sa atong mapinanggaon nga lungsod sa Naawan. Ako kamong dalhon dinhi sa usa ka turismo sa atong lungsod ang atong gitawag nga Green Village. Kani ang Green Village mao kini ang camping site and wellness hub. So ako kamong gidala dinhi kay kini bago pa kani siya nga giablihan. O sa kadaghan sa nagkalain-lain sa atong turismo dinhi sa Naawan, naa usab ay lain nga konsepto sa atong turismo. So sa iya lang pangalandaan, camping site and wellness hub. So mabutang na kana sa atong hunahuna kung unsay naa dinha. Ako kamong giaghat sa pagbisita sa atong mapinanggaon nga lungsod sa Naawan. Yeah, let's go! Biyahion lang og 8 ka kilometros gikan sa National Highway ug abot na sa inyong pananaw ang resort nga very unique ug masaksihan sab ninyo ang talagsaon nga concept. Sa Barangay Mapulog, lungsod sa Naawan, inyong makita ang Raj Green Village Camping Site and Wellness Hub. Siguradong dili mo masaag kay adunay mga signages nga mugiya sa inyong paglaag. Kung imo nang maabtan ang lugar, wala kay lain madunggan kundili ang mga tingog sa langgam, huyuhoy sa hangin nga nagpasabot sa kamalinawon sa palibot. Sa 40 pesos lamang nga entrance fee, makasulod na ka, makasuroy-suroy na ka, makaligo pa sa ilang swimming pool. Ug labaw sa tanan, ma-enjoy nimo ang ilang amenities. Daghang atraksyon imong makita sulod sa ilang 3 ka ektaryang luna. Pwede ka mo aura left and right o baka ha side by side. Atong ila-ilahon si Nanay Ruth lumad nga taga Naawan ug maoy tag-iya sa Green Village. Iyang gisaysay sa among paghinabi kaniya nga nibarog ang resort bunga sa iyang pagpaningkamot. Sige kog suroy-suroy sa lain-laing lugar every summer ga kuan gyud ko og money aron ko makatigom gid para sa laag-laag man na among term ana adto ko sa mga laing nasod ug laing-laing lugar sa Philippines nya. Nagkakuan kog ideas nga pagka-retire na ako, na nakoy plano unsa ako himuon aron pag ko malingaw. So naka-decide ko nga maghimo ko og resort nga yanang pwede ka kuan kay enjoy man ko magtan-aw sa mga bata, mga tawo nga mang bisita sa ako. Dili ka mahayan ang imong gibayran kay sulod ni ini sulit ang imong matagamtaman. Kahibala ba mo unsay naka-unique diri sa Green Village? Gawa sa mga atraksyon nga inyong makita, ana sila'y foot spa with the help sa mga fish. Ihumo lang inyong tiil sa tubig and let the fish do the business. Medyo gilok sa sinugdanan, apan sa kadugayan, dili na ka ganahan nga biyaan. Hit na hit usab ang ilang gipasigarbo nga kawa nga kumusakay ka sigurado gayud nga manginit. For 200 pesos for one person, pwede na kang relax sa ilang herbal kawa with flower. Makawala sa panuhot, apil pa sa stress. Pero nakabalo ba mo unsa pay mas naka-unique ni ini kumpara sa ubang resort diri sa Miss-Or? Sa mga bata, pasintabi lang. Kay kini among ipakita, medyo sensitibo nga dili angay sa uban. Apan kung inyo mapaminawan, ang hinungdan inyo rang masabtan. Makita sa Green Village kining fertility corner nga medyo gakagubutan sa katawhan. Mato di Nanay Ruth, iya kining gipatukod sa pagpanghinaot nga makatabang sa mga magtiayon nga galisod o makabaton og anak. Kini di ay nga may structure mo di ining tinuuhan kay gaka-zero na ba ang population growth sa Japan, no? Isa sa Japan. Pero sa Europe gahimo na sila inani only nga aro lang paingon sa sa moon mo kuan ang moon didto mutungod di nga sila nga time mag-pray or mag-meditate. So kaning pagkuan kuno sa kining ni ang nanay structure ang gikuan ani nga kung kinsa tong gusto manganak nga dili pa ka anak mo anhi lang diri. Especially kung ang moon kuno matungod sa iya, so that will be first quarter moon taman sa full moon muna nga time daw ang ting meditate. So naka huna-huna po ko nga mas maayo siguro kay daghan biya ulay mga anak
nya maanhira sila diri ana man gani anhi diri aron mag-meditate kay gusto lagi sila og anak. So sa ilang gihimo nagduol lang sila dira hikap-hikap and then ako no ilang giwish lagi tong pagkuan nila biya nila giingan ako nga balik biya mo kung na ay mabuntis ha kay so far na anak ko isa ka nag-kuan sa ako nga naa na mo nang gikuan lang pud na kung ay padayon pag nahadlok ko ani kang ibas unya ba. Pero ina ko abasi dili kay naa man gani ni Temple of Lea di ba? Naman ni sa uban sa UP na amon poy inani. Only nga diri lang sa ato murag kini pa siguro na kuan ba nga walang takabalo. If you really want to see it, the place is very much welcome for you to visit. Daghan pang pwedeng i-explore sulod sa Green Village. Pwede ka mag-fish feeding sa kantidad nga 5 pesos, dili sa goldfish o koi, apan sa mga hybrid nga tilapia. Kung mahiligon ka sa falls, pwede sab ka sa Green Village. Kay dili ra layo sa lugar, pwede na ninyong mabisitahan ang gamay nga falls nga pwede dayon dito magpahulagway. Kung mabitin ka sa imong paglaag sa lugar, andam sila nga dawaton ka. Adunay mga rooms available for only 1,500. Pwede na ang napulo ka tao. O mas gusto ninyo ang good for 2 nga for only 500 pesos. Kung medyo gipit sa budget, aduna sila non-aircon rooms for only 100 pesos. Pero kung imong tripping mao ang camping, pwede ra kaayo mag-tent sa lugar. Dala lang og kaugalingon nimong tent og bayad lang og 100 pesos, access to all amenities na ka sa ilang place. Sa among pagbisita, among nailaila ang soon-to-be bride and groom. Diri sa Green Village nila gipahigayon ang ilang prenup shoot. Dili mi nag-prenup kay tsada mong good ang view, tapos nature lover gid siya nga kuan. Tapos dili lang pud siya para pangdagko kundi pwede pud siya sa mga pangbata. Malingaw ang mga bata kay napoy mga kuan sa mga animals diri. So tsada siya for kanang family outing. Daghan usab nga cottages sa palibot nga sa inyong pagbisita, pwede ninyong maplastaran sa inyong mga food. Plano pang paninduton ni Nanay Ruth ang iyang resort. Aron ang sa unang ang iyang gidamgo, karon hinay-hinay na niyang gakaangkon. Tuig 2020 gisugtan ni Nanay Ruth ang iyang resort. Og sukad kaniadto, gaanhaan na kini sa mga tao. Bisan pa man daghan ang apektado sa pagbuto sa pandemya, anaa gihapon sa saman aning Green Village nga nahimugso panahon sa kalisod. Nagpasabot lang nga aduna gihapon positibo nga hatod ang pandemya nga nasinati hangtod karon. Og bisan pa man adunay mga tourist spots sa lungsod sa Naawan nga temporaryong gisirado, anaa ang gobyerno nagpalikod kanila. Susama na lamang sa LGU Naawan nga naningkamot aron ang turismo sa ilang lungsod, padayon ang paglambo. Sige og patawag og meeting si Mayor, then murag na under na siya dito unsay programa nga naay ipanghatag lugar nga mga assistance, so nadala na lang naa sila dito. Then ang sa pandemic na is grabe gid sad ang amo ang campaign sa kanang bitong atong mga basic nga protocols kung unsaon nga kay katumangod nga time di ba dunay time nga totally close gid ta, wala nagpakuan din. Pagbalik na dayon is okay na tay 50%, then amo na dayon gi kuan ang mga operator gipatawag na sad nga ingon ana ang buhaton kay para dili gid siya mulala. Then katong tuwa nga time gi-stop namo kay namang gud ta environmental fee. Every per pax is 5 pesos. So kato nga time is gi-stop sa namo to until karon wala pa mi naka-collect gani. So mao lugar tong gihatag namo nga pabor sa mga operators. Then karon nakita ni Mayor tungod sa kadaghan lagi sa problema, nakita na sa ni Mayor ga-start siya karon katong nakuha daog sa Naawan sa atong booth competition last year nga 1M. Karon mo na gi-budget ni Mayor sa atong mga signages og sa pag-promote sa atong turismo. Karon sa tourism ra gid to siya, dako kay siya tabang. So soon makita nato sa among kuan sa pandemic, dako siya og ikatabang ang kanibitang sa social media o through sa kanang naanay mga hidire niya naka-selfie. So nakita nga na-upload. So muna siya, social media gid ang pinaka kuan karon nga dako nga tabang. So muna karon ang gi-focus na ni Mayor tungod sad kay nagkalain-lain man ang
ang concept sa atong turismo sa Naawan, iyahan ang gikuan nga naagid tay mga signages na tay directory. So ma-realize na gid na siya. Then diri sa Naawan is dili lang ta ingon nga kaning waterfalls. Karon nakita nato nga pasalamat ta sa atong mga private nga operator nga nakahimo sila og ingon ani na sila mga initiatives nga wala na ta nag-hire og mga investor nga sa lain kundi sila gid mismo native sila dire, sila gid ang nag-put up sa ingon ani, nag-business sila og ingon ani. So dina karon nakita ni mayor nga mas maayo gid ay nga ingon ani matabangan pud gyud sila. So kamulo karon ang process kung unsa gid ang matabang sa LGU sa mga operators. Sulti pa ni Governor Bambi Imano nga dili babag ang pandemya aron padayon nato mapromota ang atong mahal nga probinsya. Gani masakahatag kini og bentaha aron atong suportahan ang atong mga local tourist spot samtang kita dili makabiyahe sa laing lugar. Puhon kung mabalik na sa normal ang tanan ug makalaag na kita bisan asa, atong siguraduhon nga nahuman na nato og explore ang Miss-Or ug atong puy-an ang panultihon nga wag maging dayuhan sa sariling bayan. Kini na lamang si Clarice Interina, kanunay nagahangyo sa inyong tanan nga atong suportahan ang atong mga local tourist spot ug insaktong health protocol ang atong kanunay nga obserbahan kay kining tanan alang sa atong kaluwasan nga makapatay nga COVID atong malikayan. Together, let us explore Miss-Or more!